Hello mga pinangga, magpahabol ka mga higala para pang 2 PM mga pinangga. Ato ninyo pahabol alang sa tanan nga mga naglantaw karon, mga hilig kayo niini mga kahigalaan. Wala pa'y cut off, no? So magpahabol ka mga higala para sa tanan nga mga naglantaw diha sa tuang Facebook live mga pinangga. O niya sa tanan nga mga wa pa kadaog, no? So kaloy-an unta ni mga pinangga, no? Kaloy-an unta ni mga higala, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ako ning ihatag diha ninyo mga pinangga, no? So karon mga higala, ato ning ipahabol, wala pa man cut off. Ato ning ipahabol. Wala pa man cut off, ato ning ipahabol. Ato ning ipahabol mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Ako ning ipahabol ha. Ako ning ipahabol. Pahabol mga higala, mga pinangga, no? Ato ning ipahabol mga kahigalaan nya so layo pa ang cut off mga higala.
Kaya. Ang sakay. Muhatag na sa kwarta na karon ni wa ko modawat. Kaya. Kini siya gani. Ayun. Ayun. Hindi ko ay madlok ko. Ang magaan ko na po ako. Kato man ning dagan ng padagan siya katag na ko niya. Murag nang magsigig hatag ba kuyawan ko madlok ko. Madlok ko. Pagbodo siya. 142. Kapit na ko. Kapag one purut to.
Ginagmay lang ha. Ginagmay lang, ginagmay. Dayon. Naghanaan ni. Uy. Maura to guys. Salamat kayo ha. Bye bye. God bless.
Ay, ani ay. Kuan di ay. Mao na to. Salamat kayo.